Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Nga igsuon Martes ron sa ikaunom nga semana sa Paskos pagkabanhaw. Padayon ta nagampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan sa paghunong na niining pag-atake sa pandemic nga coronavirus. Uban sad sa daghang mga pamisa nga padala karon din hiniining maong misa. Yan nasa ko'y personal nga pagampo padayon sa pagampo sa kumplitong kaayuhan sa panglawas nila ni Engineer Ernesto Roldan, Winnie Capuno. O special sa natong ituboy dinhi ang pagampo sa birthday karon sa usas atong mga haligi din sa parokya, si Bradlito Barino. Atong iyampo ang iyang mga iyang kinabuhi, iyang panglawas, o ang iyang kinatibuk ang pamilya. O karon maandam ta sa pagsaulog nining santos na misa, ato rong hinumduman o hinunsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, magsadya unta kanunay ang imong katawhan, tapos mabag-o ang kabatan-on sa among kalag. Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya sa pagkasinagop ng mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw uban sa paglaom sa dili kaduha-duhaan nga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila, o gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo o ni Silas, o misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel, o gisugo ang gwardya, nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardya ngadto sa kinasuukang lawak, o gilugpitan sa giakop nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios, ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog og pusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel, ug nangaabli ang tanang pultahan, ug nangatangtang ang mga kadina sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel, ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niya ng layas ang tanang priso. Busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikom. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikom, ani ara kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan, ug miluhod nga nagpurog sa tiilan ni Pablo o ni Silas. Unya sila gipagawas niya ug gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus, ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay, giwalihan nila sa mga pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabhion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga samad.
o gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba sa atubangan sa mga anghel. Awitan ko ang imong kadayganan. Magasimba ako dito sa imong balaang templo ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gihimong dako labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako. Ang Ginoo maghimpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagaluntad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalo sa pinagin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Og karon moadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Og karon nagisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili moanhi kaninyo ang manlalaban. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo o ginig-abot niya iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala o sa pagkamatarong o sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako, o pailhon sila unsay matarong kay muadto man ako sa amahan, o dili na kamo makakita kanako. O pailhon sa silot kay ang nanagmando niining kalibutana gisilutan naman." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining sulti ni Kristo nga inigpadala niya sa Espiritu Santo nganhis kalibutan, pailhon ta bahin sa sala, pailhon ta bahin sa silot, o pailhon ta bahin sa pagkamatarong, nahitabo ni sa kinabuhi sa mga apostoles. Labi na gyud ang gibasa karon nato sa unang pagbasa. Ang sala sa mga taong wa motuos Ginoo nailhan sa katong tigbantay sa katong gwardiya ba sa prisuhan. Na wa man siya motuos Ginoo, iyang gibalhog sa ang gituhuan niya ang katong mga kadagkuan sa mga Hudiyo o katong nagpabalhog ni
Silas og ni Pablo ngadtos bilangguan. Sumotong giingnan man siya nga trangkahig maayo, adito gid niya kinasuokang bahin gi butang si Pablo o si Silas. Pero si Pablo o si Silas tungod kay nagtuo man sila sa Ginoo, wala gid sila mahadlok, maguol, magmahay, nganong gilatigo sila maayo, gilangkatan pa sa ilang sapot, niya gibalhog pa ngadtos pinakabilangguan yun nga suok kayo, akuban pagkahoy o tangag kadina ilang kamot, ilang tiil, akuban kahoy nga. Grabe kay ba? Murag daog-daog yun. Mura sila og kanabitang gikahadlukan nga kriminal. Pero wala, relax na sila. Kung sa may ilang gibuhat, nag-ampo o nag-awit ngadtos Ginoo. Karon daghan kay ma-depress nato tungod sa quarantine. Labi na yung mapalga na ta nga positive. Ang uban mamakam na lang ko, di ko positive boy. Ang uban mulayas kay kanabang hadlo kay ta ngayon quarantine ka, 14 ka adlaw, dili ka maduulan og tao. Gani karon naay mga mo positive diya sa duol nila, di na gyud mo gawas balay. Uban kani mangundang og trabaho, ay di kong trabaho kani positive diya duol. Ang atong ikahadlokan karon dili ang sala, kung dili ang sakit. Ang sakit mo itong kahadlokan. Ang sala, labaw pa biya sa sakit. Katong gibati ni San Pablo o ni Silas, porting sakita ato latigo ko to. Pero ang ilang ikahadlokan kung masuko sila, kung musugod sila reklamo, musugod sila mahay, musugod sila og kasuko, panghimaraot sa tao naglatos nila, kung sa may tabo, makasala man sila. Unya kay nituo man sila sa Ginoo, awa gyud sila masuko. Kay masuko sila, makasala. Niya unsa may gisulti ni Kristo, magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Aron dili ta makasala, magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Niya kamo diya, samay. Okay ra ninyo. Ipapriso mo bisag waysa. Niya latoson pa yung mayo. Okay dili. Nanaw ninyo, agi klaro. Kining nagwali, okay ra ni. Di na ni pamisahon. Kaya iakyos ni og nang rape o kuan, minor. Ya, dili na gyud pamisahon. Ya dili gud tinuod, gibutang-butangan ra. Masuko ko. Lang. Pero dito o kus Ginoo, moingon jud ko di ko masuko kay nakaila ko nga ini suko na ko sala gini. Ikaw di man sila tinuod ang gibuhat nimo. O kus may lang nang sila makasala basta ako dili. Kay nakaila ko unsay sala, kay nituo kos Ginoo. Daghan man kayo mga tao gud nga wa kaila unsay sala. Gani gipalingkamutan na natong dipinsa ang sala. Ato na siyang gipangga og maayo sama nang pagdumot sa imong silingan. Di jud ka mutagad, mga matay na lamos COVID, di lang gyapon ka mutagad. Wa jud ka kailas Ginoo nya magsige ra magsimba, magdungan pangduha og simba. Unya dili magtinagdanay. Naganiroy mga managsuon, tungod las kabilin silang ginikanan, nag-ilog sa kananaang pagbinahinay, nagkinihaay, hangtod karon wa magtingganay. Ya wa gid ta kailaana. Nasay ka homosexual, tipon puro babae, tipon puro laki. Sige pag yung simba, magsige pag praise the Lord. Unya, wa gyapon muila nasala na. Muingon ra gyud nga musabot lang Ginoo kay we love each other man. Wa gyud mo tuos Ginoo. Mao na do natay kining gitawag na tog misyon sa pagpadayon sa pagsangyaw ni ining maong pagtulunan. Nya makaila unsay matarong kay mubalik kuno ngadto sa musakas langit si Jesus. Kung kita gani makahibaw na gani ta unsay matarong nga buhat, kahibaw sa ta asa padong ang mga matarong. Muna si Jesus kay nisaka mga tus langit, magpabilin kitang matarong kay kahibaw kita nga musaka ratag balik sa langit, muagi rata dinhi. Muna si San Pablo o si Silas, wa gyud sila magsigi og reklamo kay nagtinarong man sila. Bahala na ang ilang katarong wa makita sa mga leaders. Sige lang din sila minatarong kay kahibaw man sila padong maginis langit.
Mag-unsa man ning kalibutan nga biyaan naman ni nato padung ginis langit. Mo na ang tanan atong buhat unta kinahanglan ang tumong langit yon. O kamo dia mga anak, sige mong duaan ng computer, sige mong tanaw ng pornography diha sa cellphone, makapalangit na. Ingka audili na mataro nga buhat. Kamo man nag-uyab, sige mong date nya, sige mong kuot-kuot dito, sige mong layog-layog, makapalangit na. Ikaw di na mataro nga buhat, di ba? Makahibaw na taon sa'y matarong, kanang makapalangit. Ang kanang dili makapalangit, kutubras langit-langit, ang dili na mayo. Para nang soyo, bisa, may nikim, mahay ta, at tutas panganod, cloud 9, niya, makapalangit na si mong kalang. Siguro yun, dili na mataro nga buhat. Corruption, prostitution, ana. So, dali ra kay nato pagtanaw, matarong mata o dili. Ang dili makapalangit, adto na sa batik nga buhat. Ang katapusan ang silot. Matod pa ni Kristo, makaila mo sa silot kay ang tag-iya nining kalibutan na gisilutan na. Ang ang katong makasasala nga gwardiya, nakailagin siya sa silot sa iyang sala. Kay nakita niya unsa kanindot ang tao nga nagtuos Ginoo. Sinan kaato nga naabli ang mga pultahan, natangtang ang mga kadina, pero si San Pablo, si Silas o ang tanang mga pineriso wa manglayas, gusto na ta siya maghikog kay mura pag accountable siya na naabli na wa tutuyua. Nya giingnan pag isang San Pablo ayaw paghikog, sala na di araming tanan dire. Nagkurugod siya nga niluhod sa atubangan San Pablo. Sa to pa niduot niya ang grasyas Ginoo. Nya kay niduot naman niya ang grasyas Ginoo, pasabot matud pa ni Kristo ang nagmando nining kalibutan na gisilutan na. O mao to nga na nawagtang na ang yawa diha niya nga mo'y nagmando. Kamo, nagkurog ba mo sa kahadlok tungod sa sala nga atong nabuhat? O isi-isi lang ta? Naghinulsol dayon ang katong makasasala. Kung makakita lang ginunta ta sa silot ba? Pareha bitaw sa Our Lady of Fatima, di ba? Ato man ang giselebrate ang iyang pista ato Mayo 13. Niya, kana ganing ni konsekreta ngadto niya. Gipakita sa mahal nga birhen ngadto sa 3 ka bata unsay naong sa impyerno. Muna makalilisan kayo ang naong sa impyerno. Munang magkurog gid unta ta sa paghinulsol sa ato mga sala. Kung nakakita lang kita sa silot, kini karong atong COVID-19, usa man ni siya kasilot sa mga tao nga wa na motuos Ginoo. Nisod ang gahom sa yawa. Tanawag unsay himuon sa gahom sa yawa sa atong kinabuhi. Gubo niya hapit tanan natong mga kanibang atong naandan nga makaayos atong kinabuhi. Pagtrabaho, wag tangon imong trabaho. Imong relasyon sa imong isikataw, wag tangon kay mahadlok na kamuduol. Ang imong kaning pag-atiman sa masakiton, gisugo kinang Kristo, di na ta kaatiman sa atong masakiton. Bisag imo pa ng bana, imo ng asawa, basta nanay COVID, di na kapaduolon. Bisag imo pa ng papa, nagtinga-tinga na, di na jud ka kaduol. Hangtod makrimit gina siya, o mamatay man. Luoy kay ba, giguba gid sa yawa. Nya labaw tanan kanigiyong giguba ang atong kalinaw. Hadlok na kaita, dali na kaitang maulpot, magkurog-kurog na ta. Grabe jud kayo ning silot sa sala. Nya di ta mahadlok ani kani patikim-tikim pala ni dinis kalibutan. Do na pay labaw ani. Inig ka impierno na gid nato, adto na gid didto ang kinagrabihan nga kana ganing kahulugan aning sala, ang silot sa sala. Mao na nautunta nakita sad sama ni San Pablo mopadayon tas pagsangyaw o pagtudlo sa mga tao unsa man ang sala, unsa man ang kinabuhing matarong, o unsain man o unsaon nato paglikay ang silot sa sala. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon,
ang kahayag nga mao si Kristo mianhi sa kalibutan aron pagluwas kanato gikan sa sala o sa silot sa sala. Busa modamop kita kaniya sa atong paginahanglan sa pag-ingon, Ginoo dan-agi kami. Ginoo dan-agi kami. Alang sa simbahan nga sa kanunay mamahimo siyang buhing timailhan sa gugma o kaluoy sa Dios labi na sa panahon sa kangitngit sa atong kinabuhi. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang sa mga nasod nga ilang protektahan ang kinabuhi sa mga inosente ug sa matagtaw. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang sa atong katilingban nga ang gugma sa Dios magdala sa kalinaw sa atong kasing-kasing aron kita magkahiusa. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang ni adtong mga nag-antos sa sakit nga pinaagi sa gugma o grasya sa Dios, mahupay sila. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang sa sunugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga makaambit na sila sa kang Kristong kabanhawan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. O Dios, uban sa gugma, dawata nga manuluyo ng amo mga gipangamuyo nga nha kanimo nga gituboy namo diha sa pagtuo o pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa kasing sakripisyo sa mga kapamo. Alam sa pagkabayan sa nalan. Alam sa Ginoo, pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay, ang way hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunog gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Gaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nangayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom, gipamisahan ining misa karon o kadtong na biktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer o sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kailan ang hiyayaan nagahog ang mga hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kalanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi na sa kanina. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako ang nagpalawag kanimo panagpapaglalang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
Nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita o Ginoo, dungga ang among mga pagampo kining santos nga Eucharistia sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo niining kinabuhia o makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalipay. Nya kining Dios nun nga kalipay nga dili mawa bisag bilanggoon pata, mahitabo ra ni kun motuo gid ta nga si Kristo tuas langit o kita musunod sa niya didto. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. O manalangin kanato ang Dios na makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.